No, no, no. Bruh. Ay, tanong gamay ratag kwarta, oy. Ako kwarta diri sa bulsa. Mura ba rin yung taon ni? Partirang gamaya. Pila na ko kabulan sigunit niya. Kaita, no? Ay, gusto. Ibaligya, dahil ako itong daan ako na sapatos. Sa madugan-dungan niya itong 500. Doon din ako sa payag. Nung madaan ako na sapatos. Panindo ako ng baligag 500. Nylon. Kuning gamiton kong dili mahalin. Kanawan niya guys. Kwarto din eh. Adto na ko sa dispahanan. May dalan. Yan, andun na. Adto. Kuning dalan na to. Pero ko. Kalmado, gutsit marama, pagdating sa liha. Akong i-arrange diri. Saro dili mahalin doon. Tanawa, branded kini sapatos ah. Okay na ko na napalit. Halin gagawin dayon ni Ron. Kung dili mahalin atay tricks ani. Sapatos! 500 lang! Ligpon ni! Galing sa Yuki! Sapatos mo dara! Sapatos mo dara! Sapatos! Sir! Sapatos sir! Pila ba? 500! Ay, ako na lang! Tira ko! Oh shit, not good. Dito lang. Tawana? Karoon dili dahil kang halin ha. Paano na ko ng nylon? Salo dito kam kubitron. 500. Kung nadool diri matik man makabayad siya 500. Ano yung sapatos? Mana jud karon ka. Butang na ko ni diri. Ngayon makakita ni musulod man diri. Hayop ka talaga! Kalmado, gutsit marama, pagdating sa liha. Alis mo! Sir, sapatos sir! No, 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 no. Bruh. Ay, sir! Bayad, sir! 500, sir! Idol man ka dire! At hindi natag! Oh, no! Taro! Kalmado, gutsit marama. Painta po na rin kalaki ni Moy! Eh, saan ko naman ba? Tama na ako, sir! Dala na ang sapatos! Ito! Kalmado, gutsit marama, pagdating sa liha. Wala, malinit tawanan ni. Tanawa, oh. Halin na! Anara ng sky, te. Ang ba? Ito kayo man eh. Udi, tanawa. Warta na. Mulan to, guys. Bye-bye. Balo ang sir.